Hi mga Megs, labhan taning playpen or crib ni Baby Yael. Ubani ko ninyo since maura man jud na inyong matabang, at least dili dawat limpyo no. Charot. So hugaw jud gani siya mga Megs kay syempre bata ang naggamit. Nya ari siya magkaon usahay, iya pa jud pakpaakon and syempre mabasa sa laway. So yeah, daghan pang explanation. Basta hugaw mao ganing limpyuhan lo. So, na-order day ko ni ang amo ang murag biday-biday sa Shopee. So, naagin ni siya saug or floor mga Megs. Ako o diba na po ni hatching sa akong voice over. So later ako apod tong labhan or brushan ang ihang murag floor ani guys. So sige na oy, ako ano ning brushan kakas bag tubig. So ato ana ning ibutang ato ang murag bidet. Syempre murag kay wa mati sa CR day. Naana sa niche ako asyang gisugo og gikan palit og bar nga sabon. Thank you so much again by the way sa naghatag ani nga crib for Baby Yael nga si Ate Daya Del Coro Reber from San Jose, California. Actually daghan na siyang nahatag or na sponsor na mo. Anyways, parehas naman siguro na no hatag sponsor. So thanks kayo Ate Daya, siya po naghatag og stroller ni Yael and more. So maayo jud kayo siya pagka first son. Same sa iyang mga siblings or family sa Argao and Labangon, Cebu. So hello ninyo tanan Del Coro family. So nag-uwa na gid mga Megs. No? Mauga pa baka ni nga grabe mang uwan. So dugay jud ko na humagbugno aning kunaha kay perte jud ning hugawa. So sukad pagpalit ani murag kaduha pa ni siya nalabhan. At least gilabhan. So nanakit akong pamatang daring dapita mga Meg. Abi ko magsayon perte man din ni kahago. Saba Yael. So ato ana ning paughon or patuon kay ambot lag muuga pa bakha ni. And syempre kay tao raman sadta edi syempre mukaon pud ta. So lami ang paniud to for today's video. Adobong baboy sa mga Bisaya and lechon kawali sa mga Tagalog. So back to laban na pud tan no. Kanina pud iyang saug-saug sa kuna atong bugnoon nga perte na pud kahugaw. So 10 years later na ugara jud town and back to our room na. And gipakpaak na pud sa among batang Yael abig perte ng humuta. Charot. Kamelon! Tuturututut! BOOM! Finally, nalimpyo na. So that's it for today's video. Bye-bye!